Hi, simrang hilin eh. Parang sakto nimo. Tapos bingbing diag ibanan na na. Kanay sukod. Mawakas ah. Ano siguro? Katabang sa tindira. Tara, magpili ka lang, di ka magmahay. Kaya basig ka yung di ka ganahan. Panang sandal nga pwede pares og magpantalon ka. Kanang pwede mag dress. Nay ate na patabang na ate. Sa may size niya dahil. Ako na yung size. Tapos Bing Bing Joy. Gamay man na bi. Patulo Liza. Sindira. Kaya sang sukod ko no, madam. Asa? Asa asa yung kanalo mo? Pagpili, asa man? Kani. Kani kani. Kani Ano mo ba? ba? Asa man? Kabo ko diyang kulor na paborito pink. Kani. Ah, para diyang kuan. Kani na naman tayo. Kani. Naku no, Bing. Kani sukod. Kani kani. Kani kani. Kani kani. Kani. Kana, di na ko ino. Ito ay. Kana. Paborito ng pink. Gusto ko na ba na ko? Pila pa na nga na, madam. Para ba ni ma'am? Three- Naku na, Bing. 395. Pwede na mahanjo. Madala pa man isa pira. Isa ko dugma do, isa dug ko. Duha ka, duha, iso, duha. Kasi magpiot o mag ang sa ko. Alawan sa gamay. Isa ko ra mami, alawan sa gamay. Diba sa kuwan itong imong mamaw, kuan. Kinsa? Di. Yan ang pagumangkon, isahang kuan na na pada mga amahan. Ako gipadadaan. Niligay mong tita Plurami, basig tagaan sa pangkuan. Ha? Mong tita Plurami. Ha man. Tapo mo to sa bahay. Basig unsa pa to, basig nga to sa inyo unsa. Asa ba mama dani? Marites. Ito bang yan ni? Gahapon. Dili. Niligay mo. Itong dadto nagpili-pili ka sa nina. May pwede mo sa gapon. Di, ang tan-aw ra mi. Sa di papalit yung mama gusto. Kinsa? Sa di palit yung papa nga, ag imong papa ni magsandal ako no, diyan magpansit ka. Sunod ako ng kuban. Ila gid ang gid mo maghapon nga re. Yang mama, ano? Isunan ni mo ron, Beng? Ha? Mo nang isuot? Hmm. Isunan ko nun ni Jaday. Panasaan mo naman yung papares video. Agi pa tan kasi mama magsina sa punday. Wa. Kay May kwarto ang tan-aw ra man mi. nga Mga sa limog hapon. Dagan sa me? Din eh. Nagkuan. awa gid ilang bahay pud yo. Di. Ang isunan nila kita sa Manila. Sa, sa po di siyang mama na napilain. Mga, Ah, nagbuwag di sila. Oo, oh, da, kani sila may kanang anak. Ang pagmangkon. Pila may anak sa una. Tulo. Tulo? Tulo, tulo bitaw mo, upat. Upat man Upat na sila. Daha mag-uba ag tulo. Sa Manila. Ata jang papa. Antipulo. Papa. Da. Ay, ko sa bot lagi mo makita na danhi. Dala agdang ba na lain na pod. Ganun sa kuya-kuya itong tawag. 395. Dara gitong. Agi dang Mapili lasa na, madam. Pansuata, Pasko bitaron. Boss, ito ubos. Agi dang papadali namin di na pod. Oo, taga din hirap po dato. Ano? Bako na sa ubos. Ha? Inay mong papa. Sorry, are. Masalamat pa. Salamat pa. Nakabat sa sandal. Kapalit kog sandal, ng lamion. Tara, Joy, nalipay mong anak. Tato, boss. Dali, Bing. Manang. May sigbin man nimo. Nabli sounds. Duaan ko ni Ija. Siyempre, nagpunod ko ng papa. Hala, Barbie man. Pila man na. Kaya konti, 150. Panduata nang. 150. Di na ija. O, di na ka napansin? Ano ka napansin na? Kaya 150. 150 na siya. Di man sugkuan? 14. Ay, anak. Unay mong papa. Istorya imong papa na. Kana ipakita na. Tapos Manila, ibig na. May istorya na. Di sa istorya. Ipakita imong kuan. Ba't di mo ko dito? Salamat pa kay nakapalit kog duaan. Dahil mong anak, doy. Duaan ko nung ija, ha. Ako ko nung bigla. Duaan ko nung ija. Ha, magidang pa. Tapos Manila lagi. Ako yung may sayon. Unsa, tanang istorya, nalipay ba ka nga na kay sapatos og duaan? Nalipay. Ha? Nalipay. Kuha nimong mask, di ka kita imong papa nimo. Nalipay. Nasala, imong papa pasalamate. Salamat pa kay gipadal-an ko nimo kwarta. Salamat sa imong 700. Salamat sa imong 700 nakapalit pa jud ko. Nalipay ka. Nalipay. Nalipay ko na yung mga anak, doy. Kulang puro bata eh. Pantalon mag-isa. Ah, istorya na. Hoy, Istorya na na ko duaan. no. Tapos Ina, ina pa, 500 ka na nimong nagamit. Na 200 sobra. Naman kami pansit. Naa. Away Paris. Pero ipalis. Be. Aw, mapalit ra. Istorya sa lagi. Yung papa. Salamat. Yung mga ate. Salamat pa kay Ha? Duma? Sorry na. Salamat mo padadas adlaw na taw ani mo birthday karon. Salamat to kay nagpadaka pa. Salamat pa kay nagpadaka pa sang birthday pa. Pakita na yung mga Ja, kapalit dyan. Di ah, inakaroon ko kita rin. ja pag ang gipalit sandal ja Ganti, duaan anak kay kudakan kang manang. dakal ba rin video mo na. Sige, sige. Oo, lagi video makuha man. 500 ta na nagamit. Video din. 500 na. Dali, sige na 200 sobra. Napay 200 sobra. Ah, bahala ka kanin paliton. Ah, sure. Gutom na ka. Kaya ako makatod pa ko. Tasan. Ano itong bilita? Ha, mas bilita na. Ko ta si. Quarantine. Nakurante ha? Mao pa'y paguli ni Ja, man naputlong ka? Oo. Ang dabi, hindi ka Pasko kuno ato kuno kasbahay. Oh, Di makalipat pod. di lagi. Kaya Pwede mong mga singko. tita. Banching Oto mo gani ko yung kabagong tuig. Banching ko na. Mga bansin ko, bansin ko dito to. Ano to? Kahit mo may Pasko. Sige na, babay na, yung papa. Amo. Babay na, Bing. Kaya mula ko na ko, Bing. Hindi na nang ipasa. Bye. Ah, salamat. Saka, ano mo ko kuya, ate. Namili. Ate pod, ate, ate Miliros, ina. Ate Miliros. Ate, bita Miliros, ang saan di ka mo tahod? Ah, sige na, kaya magpagaling pa ko karne. Pag ikaw na. Na. Oy, mga kabayan! Nalestiri? Masakaling di bang hikad-hikad. Napa kayo hadani? Sa mater? Mao ni kuan. Piraskuhan ni gipanghatag ni Ate Nora, ipahatag ni sa apo ni Manang Hilin, mao ni dress. Wala lang lamia. Sakto din ning kiya na. Na na napugaho diha Ang pagwat na ba imo? Kaya itong gatos tiri. Ipha. Be. Kani kani oh. Kiya. Kiya. Alas kiya. Unsa karipod jacket. Kiya gyapon. Kakiya gyapon ning jacket karong kunong di maito magsig lakaw-lakaw, mag-jacket kuno danap ikaw. Ingos Nora. Ganahan tas kiya daning kay ag si kiya kuno. Sa nakita nga hilig kuno mag-jacket-jacket. Sa. Mag-upod na. Hala ka jud. Salamat ng madama ka. Kani. Ang swimming. Kiya pod. Pero kuha na ng jirin tinubuan. Kung sakto pa na. Pang swimming. Partner na sila sakto man ni Kia. Laki rong dig grabe di mo ani. Nay Unsa? binaskuhan. Dapay Napa jeeping. blouse. Ah, Paborito. blouse sa ba blouse ba ni? Paboritong Kani. kiya ra ba na? Ang darapod. Eh nay kay mouse nay. Di man mo lang nimo day. Di kakiya na yan. Kakiya ni, kakiya pud ni duha. Ante mo daghan. Wala, daghana na. Unsa? Di pa, pud. Prosin. Grabe. Kiya, may naipinaskuhan. Prosin unsa? Kaya na ka ha. Di pa ka saya lang nga sexy. Hala. Nalamion. Hala, bantay ka huli na ka di ka mga anhi. Na. Grizzly. Really makaday na may mo siguro day. Ano yung brana? Hala, mahalon ka dyan na. Unsa pwede siguro sa ijampir, unsa parisan. Las kiya, may Unsa, di daghang pa may saya pinaskuhan. nga sa nga lamion pud nga panaigwad, lamion pud saya lang na sexy. Sexy kadyo. Nag raka pa din suot kadyo ko dani. Alas Suot kiya. ko dani nay. Kay wala maglamion. Patay ra kay nga na. Patay ko nung nga na. Unsa, maura to. Na. Di pa pinutos. Ani ka na. Basta kay Magat ibag Hala, nagkabagagad mga zukus kang kiya na. Daghana. Ani. Bantay di mo anhi. Sinilas. Isa man na. Aha ni. Ako ban. Agaban kani kaaliana. Ay! Samna mo day. Duwa sa imo day. Namda mo day. Hala. Hala. Ay, hala. Di pa ni kaaliana. Kurat naman ta. Be. Tubang day. Atubang. Atubang ari. Tabang na Dako tabang. naman ni Aliana. Sakto pa na, sakto na eh. Mamili pa sa ibang pinaskuhan kay tapay sa kapo way way gabaji. Wa na? Ano? Unsa may kay istorya nimo? Unsa ba na to? Salamat. Salamat tinura. Ina lang, salamat. Kagitaan ka panaskuhan kani aha maning sanina ni hinubuan. Hinubuan. Sanggatoy. Lili pa mo sa diyan ah. Kali ko nang kapay tugasa day. Kaya nakalimot na ko kay. Uy, dahang ka kaduga sa ganyang kaon magsukan ta pagka para kaon.